once again, happy Sabbath mga igsoon. Salamat sa inyong pag-anhi kay testimony raman to ganiha kutong ako So karon mga igsoon mo abot na ta sa atong pagtuon ining matahong nga adlaw igpapahulay. Ayan, so salamat sa pag happy Sabbath, brethren, Tinglan Church. So wala pa day makailan ako. Ako si Sister Ella o taga Salog, Balacan, Salog, Zamboanga del Norte. O dalaygon kayong Ginoo mga igsoon no tungod kay sa tibok semana no daghang mga panghitabo apan gipa abot kita diri nga safety o blessed kaayo. So nining matahong nga adlaw igpapahulay akong idalit kaninyo, akong i-share kaninyo kaning akong encouragement makita sa mo ni siya SOP and Bible. Ititled, Dawata ang dalan sa kaluwasan sa Dios o pagpasakop kaniya. So, kung mabasa nato sa James chapter 4 verse 7 to 8, busa managpasakop kamo sa Dios apan sukli ninyo ang yawa og siya mo kalagiw gikan kaninyo, managpanuol kamo sa Dios og siya mo duol kaninyo, hinlui ang inyong mga kamot, mga makasasala og ulaya ang inyong mga kasing-kasing, kamo nga mga duruha ing hunahuna. Apan sa dili pa mga igsoon, tuguti ko ninyo nga mangluhod sa ta sa atong mamamubok nga pag-ampo. Let's pray. Amahan namo nga naa sa mga langit, nini matahong nga adlaw igpapahulay. Dalay gud ikaw tungod sa imong kaayo kanamo sa tibok semana, imo kaming gibantayan. Ug ikaw na usa pagauban kanamo sa among pagtuon niining adlaw. Ug gasiga ang mga kaigsuonan ug kami usab tabangi kami nga among i-apply sa among kinabuhi, kadawaton din namo ang imong grasya aron makapadayon kami sa unahan nga makalahutay sa mga pagsulay. Salamat Ginoo sa pagtubag sa among pagampo. Enjoy ang among nahunag kasing-kasing. Sa iluwa kami sa mga kalapasan sa ngalan ni Jesus. Amen. So sa James chapter 4 verse 7 to 8, dinhi nato makita nga ang Ginoo gusto gyud siya nga magpasakop ta niya. Dili siya gusto nga kung gidawat nato o nituo ta niya wala lang pud tay buhaton. So, kung gusto sa Ginoo nga, kung mutuo man ganita, sukla nato ang kaaway, pinaagi sa pagpasakop kaniya, o pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton. Sa Desire of Ages, page 130, paragraph 3, si Jesus nakabot ang kadaugan, pinaagi sa pagpasakop o pagtuo sa Dios. O pinaagi sa apostol, siya nag-ingon kanato, pagpasakop kamo busa sa Dios, batuki ang yawa og siya mo layas gikan kaninyo, duol kamo sa Dios og siya mo duol usab kaninyo. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon gikan sa gahom sa manunulay, iyang napildi ang katawhan ug kun musalig kita sa atong kaugalingon nga kusog, so mahimong biktima kita sa iyang mga limbong. Apan ang ngalan sa Ginoo mao ang lig-on nga tore, ang matarong mudagan ngadto niini og sila luwas. Ang yawa nagakulba og mulayas bisan sa labing mahuya nga kalag nga nakakaplag og dalangpanan diha sa gamhanan nga ngalan. Nindot kay mga igsoon kay unsa may sikreto sa Ginoo nganong na-overcome niya nganong nahimo siyang nagmadaugon niadto nga mga tentasyon. Tungod kay pinaagi sa pagpasakop o pagtuo sa iyang amahan. Mao katulad usab ang atong paglaom nga magpasakop kita sa Dios, pinaagi kang Kristo nga magmadaugon sab kita sa mga tentasyon o pagsulay. So unsaon man nato sa pakigbatok sa kaaway? Dingon nga sukli ang kaaway pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Dako day tabang mga igsoon kung daghan kitag mga memory verse nga ma-memorize mga igsoon, mga verse sa Bible kay panahon nga pasulayan ta, hinumduman gyud nato kung giunsa ta sa pagluwas sa Ginoo. So giingon pa diha nga dili di ay kita makaluwas sa atong kaugalingon gikan sa gahom sa manunulay. Usahay man gud kana bitaw murag confident na bitaw kay ta nga
Adventista bitaw ko. Bitaw, kada o daliton tag mga barkada o mga amhigala nga nakalibutanon, dili ta kabalibad. So kay nagsalig ta sa tong kaugalingon, apan giingon diha, mahimong biktima kita sa iyang mga limbong kung magsalig kita sa atong kaugalingon. Kay wala gyud mahimo ang Ginoo kung dili ta maminaw kaniya, no? Mga ingon diha sa 2 Peter chapter 2 verse 9, ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diosnon gikan sa mga pagtintal ug sa pagbutang sa mga dili matarong sa ilalom sa silot tagana sa adlaw sa paghukom. So wa nay lain. Duruha lang. Ang Ginoo mahibalong muluwas, ang Ginoo mahibalo pud mohatag og silot ni adtong mga katawhan nga wala gyud maminaw sa iyang pulong. Muhatag siya silot sa adlaw sa paghukom. So ingon diha sa Acts of the Apostles page 482, ang paningkamot di ay sa tawo dili igo kung siya lang. Klaro kayo no? Say magsalig man ta nga kuan, kabalo na ta sa kamatuoran, naa sa tinuod nga katawhan o tinuod ta nga nag-angkon nga katawhan sa Ginoo. Pero ingon diha, kung sa atong kaugalingong paningkamot, dili day igo. Kung wala ang tabang sa gahom sa Dios, walay pulos. Ang Dios nagbuhat ug ang tawo usab nagabuhat. Ang pagbatok sa tentasyon kinahanglan gikan sa tawo apan siya magadawat sa kusog gikan sa Dios. So dili day ta moingon nga kaya na ko na. Di ba? Sahay confident na kay ta nga kaya na ko na. Pero kung moingon ta nga kaya na ko na sa tabang sa Ginoo kay kung wala gyud ang Ginoo, gyud ko'y mahimo. So ang Dios nagatinguha nga kita makabaton og pagdumala sa atong kaugalingon. Ginang gyud nga ipasakop nato sa Ginoo atong kaugalingon. Apan dili siya makatabang kanato kung wala ang atong pagtugot. Klaro kayo? Og pakig-kooperar. O dili ta makipag-cooperate sa iya ha, dili lang pud siya mutabang. Ang balaang espiritu nagabuhat pinagi sa mga gahom ug abilidad nga gihatag sa tawo. So, klaro kayo mga igsoon nga usahay kita murag nagsalig ta sa atong kaugalingon kay mga Adventista kita, since birth, Adventist na. Dayon, nagatuman man gyud ko sa kamatuoran, usahay man gyud makasala man gyud ko. Murag gina-excuse bitaw nato ang ginagmay nga mga sala. Pero di ay mga igsoon, sa atubangan sa Ginoo, walay gamay o dako nga sala, parihara. So kinahanglan nga magpasakop ka sa Ginoo kay katong atong gitun-an gabi mga igsoon nga ang luwason lang sa Ginoo kadto lamang naning kamot. Sinsiro nga naning kamot sa pagtugyan ng iyang kaugalingon sa Ginoo. So ang pangutana, luwason ba sa Ginoo ang katong nag-angkon lang nga Kristohanon din dili lang pud maning kamot. Kay daghan manggong mga tao god labi na encounter pud nako sa ubang mga pagtulunan nga ang Ginoo bahala nang Ginoo kung luwason ko niya o dili, okay ra nako. Dili day na mga igsoon kay kung basahon nato ang sinulat ni Sister White sa Youth Instructor mga igsoon nga libro. Mabasa nato diha mga igsoon nga dili nato tugutan ang kaaway nga maglimbong nato. Dili nato tugutan nga ang atong panahon mausikan pinaagi lang sa mga butang nga kalibutanon. Happy Sabbath sa mga bagong abot, Happy Sabbath Sister Dadat. Og ingon pa diha, ang balaang espiritu di ay nagabuhat pinaagi sa mga gahom ug abilidad nga gihatag sa tawo. Pero halimbawa, example lang ha, kung dili ta maning kamot, kaning abilidad nato gikan man ni sa Ginoo. Halimbawa, gitagaan kitag talento sa pagsulti, sa pag-awit, gitagaan tag talento sa maayo kayo mo piano, then maayo kayo mo awit. Unya dili nato gamiton sa Ginoo. Wa gyud kapuslanan mga igsoon, kuhaon na niya og ihatag sa uban. Mao nga kung unsa man ang atong makaya, buhaton nato na pinaagi sa gahom o makipag-cooperate kita sa buluhaton sa Ginoo. Kay kung wala kitay pagpaningkamot, wala ra po'y mahimo ang Ginoo, dili lang pud siya mamugos sa atoa. Ingon pa diri, how can he work in us if we are not allowing him to do it? Unsaon man niya paglihok nato kung dili man mismo kita, dili ganahan mo muuban ang Ginoo, dili ta mismo ganahan
o mubuhat siyang buluhaton. Hingon sa Heavenly Places, page 27, sa diha nga atong ipahimutang ang atong kabubuton aron mag-uyon sa kabubuton sa Dios, ang grasya ni Kristo andam nga makigkooperar sa tawo. Apan dili kini mahimong ilisan sa pagbuhat sa atong buluhaton nga walay atong kaugalingong pagbuhat o walay kaugalingong pagdesisyon o lig-on nga pagbuhat. Busa dili ang kadaghan sa kahayag, timan nato mga igsoon ha, take note, dili maoy ingon diha, busa dili ang kadaghanon o kadaghan sa kahayag ni ang ebidensya nga gipundok ibabaw sa ebidensya mao ang makapabalhin sa kalag. Bisag daghan na kay tag kamatuoran nga naibawaan pero kay wala nato makinabuhi ang kamatuoran. Gingon diha useless gihapon mga igsoon. Pero dili ta magpakawas sa paglaom kay gusto sa Ginoo nga makigtambayayon kita sa buhat sa iyang espiritu nga gihatag kanato. So sa tibuok kusog ni Satanas walay gahom nga makadaog sa usa ka kalag nga sayano nga pagsalig nagasalig kay kang Kristo. Siya nagahatag og kusog sa mga kakapoy ug sa mga walay kusog siya nagadugang og kusog. So timanan nato mga igsoon nga bisag unsaon pagpaningkamot sa kaaway ug dili gyud ta mosugot nga makasala kay ang atong unahuna na sentro sa kamatuoran dili ta makasala. Gitagaan dili man gud ta makasala mga igsoon kung sa iyang tentasyon dili pud nato tugutan iyang tentasyon nga mutintal nato. Kay ang mubarog gyud ta. Kay ang pakigbatok bitaw sa kaaway naaman sa atong unahuna. Mao ning gipaningkamutan sa kaaway nga mawala ang kamatuoran sa atong unahuna aron mawala ang selyo sa Ginoo. Kay ang yang selyo kamatuoran man mauman ang yang pulong. Kung doon na tay kabalaka, doon na tay mga problema unya mao mas kato atong gi-priority kaysa sa mga kaayo sa mga kabalaan sa Ginoo, so mawala ang selyo sa Ginoo sa atong mga agtang. Ingon diha, when we sense a temptation, we should quickly submit ourselves to God. Kung kita di ay paminaw nato murag gitintal man jud ko, dili ta maghulat og pipila ka mga oras kundi kanabitang muduol dayon ta sa Ginoo. He will then work in us whatever is needed for us to have the victory. Angels of God will surround us and the temptation will lose its power. So, timanin nato mga igsoon nga kung paminaw bitaw nato nga nakasala ta sa ginagmay nga mga butang, kung dili nato natugutan mga igsoon, dayon nihangyo dayon ta sa Ginoo nga Ginoo bisan sa akong paminaw gamay kay ni pero I know nga sa imong atubangan walay gamay nga sala. So ato dayong mangayo dayon tagiya sa Ginoo, mangayo dayon tag pasaylo. Mao kana ang abi ninyo mga igsoon, ang sala bitaw batok sa espiritu, usa lang. Unsa man? Kada bitaw nagkuan man siya, sige siya hangyo nimo nga maghinulsol ka, pero kay imong kaugalingon gitanaw nimo nga unsa man akong sala, wa mo ko kabalo sa akong sala. Unsa man ako paghinulsol kung wala ta mismo kabalo sa atong mga sala. So kanibalibad ta sa hangyo sa Ginoo o sa balang espiritu nga maghinulsol ta, so didto ta nakasala. Mga nabatasan nato nga unsa man angay na akong hinulsulan nga wala man ko'y sala. Di ba? Sakto man nangalagad bang ko, di ba? Pero dili ta kumpiyansa kay bisag nangalagad ta, simba ta na bisag maayo kaya tong binuhatan pero ang hangyo sa Ginoo nga maghinulsol gyud ta kay sa atong kaugalingon makasasala gyud ta mga igsoon bisag unsaon no. Ingon diha sa Review and Herald, August 8, 1907, paragraph 20. Magpaningkamot kita o maningkamot kita sa pagdaog. Sa magmadaugon ako magahatag nga makalingkod uban kanako sa akong trono sama sa akong pagdaog ug paglingkod uban sa akong amahan sa iyang trono. Magmadaugon kita batok sa mga dali nga pulong nga makaguba sa kalipay ug kalinaw sa hunahuna sa mga tawo nga nagpalibot kanato. Magmadaugon kita batok sa atong kusog nga kasuko, magmalumo kita ug mapailubon, magpaubos, mahigalaon nga walay paghunahuna ug dautan sa bisan kinsa. Kung atong supakon ang paghunahuna ug dautan
kung atong supakon ang yawa, siya mulayas gikan kanato sa matag kalag nga gitintal, adunay mga manulunda sa Dios nga andam sa pagbayaw sa bandera sa pagkamatarong, kun ang gitintal magpakita lamang sa espiritu sa pagsupak sa dautan. So obligasyon nato nga mo refuse sa mga temptation ni Satan. So kita mga igsoon kinakabalo man gyud sa kamatuoran, panahon nga kita sulayan, makahinumdum ta sa mga butang nga angay natong buhaton. Mao gani diha maningkamot kita sa pagdaog. Paningkamot gyud. Ingon pa gani sa verse sa Bible nga strive your own salvation with fear and trembling. Dunay kahadlok ug pagkurog mga igsoon. Mga dili lang basta-basta ni ani tag simbahan, maluwas na ta. Kinahanglan yung connection nato sa Ginoo, maintain gyud na. Kay ang kaluwasan day nga gihatag kanato adlaw-adlaw natong matagamtaman. Muna ginatawag nga salvation day by day. Kinahanglan dili ta magsalig kay kabalo na ta sa kamatuoran, murag kumpiyansa na kay ta. Unya what if kung musulod ang kaaway, wa ta ka matikod kay atong una-una safety na ta. Samtang buhi pa day ang tao, dili mohunong ang kaaway until nga siya malaglag. So kinahanglan magmatngon ta sa atong pagpangalagad. Magbantay ta kay giputli naman na sa Ginoo nga atong kalag, bantayan nato nga dili ni mahugawan. Sama anang nagsulod kag puti nga sanina, unya naay mga nakay malabyan nga lapok kaayo, so magbantay ka nga dili mahugawan imong sapot. So sama sab sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon ning kalibutana, daghan kaayong lapok tungod sa kasalanan, magbantay gihapon ta sa atong pagpangalagad. Sa Testimonies Volume 5, ingon diha, pinaagi sa pagtuo o pag-ampo ang tanan makatuman sa mga gikinahanglan sa ebanghelyo. Walay tawo nga mapugos sa pagbuhat og sala. Kinahanglan una nga makuha ang iyang pagtugot. Ang kalag kinahanglan magtinguha sa makasasala, ang buhat sa dili pa ang pagbati, makadaog sa pangatarungan o ang pagkadautan, makadaog sa konsensya. Di man na nato, kanibitang atong konsensya, the conscience is the voice of God. Kung once gamay kay nga sala, naglimbong ka sa imong higala, dahil nakonsensya ka, ayaw ka na palabyag pila ka oras, kinahanglan hinulsulan jud nimo na, no? Hinulsulan jud nato na kung makahimo ta ana. Tungod kay ang konsensya, mao pud nay pamaagi sa Ginoo aron kita maghinulsol. Ingon pa diha, bisan unsa ka kusog ang tentasyon, dili kini mahimong pasanglit. Pasangil. Dili kini pasangil sa sala. Say mo naman tong pasangil lang. Saan man gitintal man ko. Nakasala ko. So murag dili ka gusto nga mabago bitaw imong kinabuhi. Ang mga mata sa Ginoo anaa sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan abli sa ilang mga pag-ampo. Pagtuaw ngadto sa Ginoo, kalagnat gitintal, isalig ang imong kaugalingon, walay kusog, walay bili, ngadto kang Hesus ug ang kunon ang iyang saad, ang Ginoo mamati siya nasayo ang Ginoo mamati siya nasayod kung unsa ka kusog ang mga tinguha sa kinaiyahan nga kasing-kasing ug siya mutabang sa matag higayon sa tentasyon. So ang Ginoo mutabang ra gyud nato. Kung kita mismo mo cooperate pod. Halimbawa, kabalo gyud ka anang lugara nga matintal ka. Then gaampo ka sa Ginoo, Ginoo, isif akong hunahuna nga dili ko matintal pero kanya adto man ka. Way mahimo ang Ginoo kay ang iyang presensya wala man dito labi na sa mga diskuhan, di ba? So kabalo na ta kung asa ang Ginoo nga iyang presensya dili mo biya nato. Ang gusto sa Ginoo mo adto ta sa mga dapit sa kamingawan, magampo ta, no, atong isugid ang tanan sa Ginoo kay ana iyang presensya. Pero pag moadto ta dito mismo sa mga lugar nga puno kay tentasyon, dili na arang makatabang ang Ginoo nato kay kita mismo wala mulikay sa maong tentasyon. So unsaon niya pagtabang kung kita mismo wala ni tugot. Ingon pa diha sa Hebrews 2, kay ni ana siya sa iyang kaugalingon nagantos sanglit gitintal, takos siya sa pagtabang ni adtong mga gitintal. Mao gani mga igsoon nga sa panahon na bitaw nga gitintal ta, naay murag mo comfort nato, panahon nga mag-uul ta naay mo comfort nato, ang iyang gibilin kanato ang iyang balang espiritu at og kana bitaw kanang he is our comforter. Mismo ang balang espiritu mauna siya mismo si Kristo. Ang iyang presensya nagauban kanato mao nga tabangan kita ni adtong
katabangan kita pinaagi sa iyang gahom, labi na kung panahon na bitaw nga gitintal ta kay dili baya exempted ta bisag Kristohanon ta, dili ta magsalig kung kay Kristohanon ko dili ko tintalon ana no, pero mas duol ang tentasyon mga igsoon labi nagkabalo ka sa kamatuoran. Dili tintalon sa yawa kanang kauban. Yes, sahay moingon ta nga mas tintalon daw sa kaaway ang kanang kanabitang mga palahubog na daan. Unya ako wala man ko maghubog-hubog unsaon man pagtintal sa Ginoo sa ni Satanas sa ako nga wala man ko sulay ana. Mao na ang ning pagkanindot pod mga igsoon. Usab kita usahay kita mga batanon curious. Nga curious ta unsa ka na no? Unsa ka lami ana nga kuan tilawan daw unya once nga natilawan na magpangita na atong dila. So usahay mga igsoon bisag wala pa ta kasulay pero kay curious man ta diha musulod ang kaaway kay curious ta didto ta didton didto ta didto mo tira ang kaaway. So every time I have taken God's way of escape by immediately submitting to Him when I am being tempted. He works in me the right attitude and whatever I need to keep me from falling. Kabalo man gyud ta mga igsoon nga kitang tao kalaglagon na man gyud. Unya kay giabot man ta sa Ginoo, kuptira gyud ang kamot sa Ginoo. Kay bisan unsa na to pagpaningkamot kung di ta mukupot sa Ginoo, wala po di kapuslanan. Kaya ang atong pagkamatarong sama sa trapo, nga bisag usay hugason, ay usay paglaba, hugaw ra gihapon. Pero sa kada panahon nga mas gipili nako ang dalan sa Ginoo para ma-escape bitaw ang mga temptation, pilion gyud nato ang Ginoo aron siya mismo mugiya nato